mga parokya o the invitation still is open for the next, no? Brad Woodruff. So atong palakpakan ang grupo sa CFD nangungunan sa atong presidente nga si Brad Woodruff Makiling. I do not know if how they have explained kung apil ba sa pag-explain ang Santos nga Eucharistia. Nga naman, kay matod pa, the Eucharist is the source and summit of a Christian or the Christian life. Of the Christian life. Ang tinubdan o ang linugdangan, summit, linugdangan sa Kristohanong kinabuhi sa usa ka Katoliko. Muna nga ang Katoliko nga dili mo simba, di guna siya matawag nga Katoliko. I do not know if mo ba na siya, no? So, sa tuhang mga gatok kabahin sa Eucharistia. Kinsa may gatok kabahin sa Eucharistia ninyo? Ay ikaw di ay safe? Oh. So, ang tinubdan o linugdangan, no, sa Kristohanong kinabuhi mao ang Eucharistia. So sa ato pa, ang atong kinabuhi diha sa pagkakatoliko nagsintro sa Santos nga Eucharistia. That is why, no, ang atong simbahan, bisan natong parokya dili man kada adlaw ang misa, pero naagyoy misa. Ug adto mo sa laing parokya, adto sa katedral o asa ba nga sa bais o sa tanhay o asa pa na dinha, kada adlaw na ay misa. Kada adlaw na ay misa. Tungod kay gihatagan kita o gipahimangnuan kita nga mao ni sentro sa atong kinabuhi diha sa pagtuo. Matud pa, how do we express our faith in God? Unsaon nato pagpadayag ang atong pagtuo sa Ginoo? Atong gipadayag diha sa atong paghigugma sa Ginoo. O ang konkreto nga paghigugma sa Ginoo diha sa atong pagsimba. Ba? Asa man nato makita di ang konkreto nga paghigugma sa Ginoo diha sa atong pagsimba. Unang kamo ba tanan dinhi manimbahay? Ha? O manimbahay pa? Manimbahay pa? O, di ba? Muna siya, no? Siguro mingon ta wala ni siya kaayo masabtan sa daghan natong mga kaigsuonang Katoliko. Wala kaayo masabtan nga kanang gihimo sa ubang mga sikta o relihiyon, no, nga sayaw-sayaw, nga unsa pa na din ha, praise and worship, dili na katupong sa atong kanunay giselebrar nga Santos nga misa. There is no equivalent to the Holy Eucharist. Kung atong tan-awon, matud pa sa atong sharer, sa panahon nga mosaulog mo sa Santos nga misa, gidawat inyo kung gikaon diha sa inyong pagdawat, no, sa Santos nga Eucharistia.